ate gikan. Din ka gikan te. Da, nangita ko sa gwapo na kong bana. Ha? Kung anong day? Asam din tisoy ni mong bana. Ha, para, may laki na kong bana. Sis! Babes! Niya mo lagi mo dire. Di makagikan, ang gwapo kong bana. Diin manigikang tisoy na kong bayaw. Sis! Babes! Ay na mo kay Bong! Babes kay tisoy maya ako! Aw! Tisoy kayo, brad. Oy! Perting tisuya! Pragaba!